Nato sa pagsaulog sa adlaw nga natawhan sa Ginoo ang atong mga first reading madungog nato gikan sa mga sulat ni Saint John nga mga sinulat ni San Juan. Nya mga tema niini may tungod sa gugma ug ang kahayag. Okay, ang pagkatao sa Ginoo si Kristo mismo gugma man samahan. Mo nay pinakadako kaayong pagpakatao sa gugma sa amahan diha kang Kristo kung usab siyang kahayag. Unya ato po namatikdan nga human pud sa Pasko pagkaugma ato dang isaulog si Saint San Esteban nga martyr. Unya sunod dayon si San Juan Evangelista no atong mga nakasulat karon sa mga sulat nya kagahapon mga martyrs nya karon po naabot si San Tomas Becket sa ka-arsobispo nga martyr. Kayon ta ba nga human lang ganita nagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo nga kalipay, sundan po dahil mga martyrs, mga nangamatay madayon. So, kung sa may inyong pamalandong niini na Pasko sa pagkatao sa Ginoo kalipay human mga martyrs dayon. So, dako ba kalimbigitan ang martyrdom dinha sa pagsunod kang Kristo? Perting dako ang yun. No, mga sa tuang mga pamalandungan kung kita tinuoray nga mosunod sa Ginoo, mga martyr gyud ang tanan niini. So, dunay dako nga posibilidad tungod kay ang sambala pa sa ebanghelyo karon dinhi nga mahimo siyang ilanan gikan sa Dios na supakon sa daghang mga tao tungod niini madayag ang ilang mga tinagbuang unahuna. Nya bisan si Santa Maria pod giingan niya nga ang kagol sama sa usa ka kahit ni espada mulagpas ay imong kagalingong kasing-kasing. Si Santa Maria mga igsuon nakadawat siya og duha, ang korona sa kalipay ug ang cross sa kagul-anan o sa kasakit. No. Si Simeon nagpanalangin o nagbidisyon kang Maria o kang Jose o nagna siya ngadto kang Maria may tungod sa kaugmaon niini nga bata ug ang pag-antos nga iyahang sination tungod niini nga bata. Kita naman nato na sa kasaysayan ang kasakit ni Maria. Kung makayong kita nga duna po yung paradox o kabaliktaran, kaya nga naman, ang mga gipang balaan o gipanalanginan sa Ginoo, doon na may kabaliktaran po nga mga kasakit. Si Maria, gihimo siyang bulahan o bulahan tungod sa iyang pagkainahan sa Dios. Apan kini nga pagkabulahan mga igsuon, naghimo po ni siya karabang espada nga mo sumala pa diri mo lagpas sa iyang kaugalingong kasing-kasing tungod sa kamatayon sa iyang anak dito sa krus sa Kalbaryo. Busa ni Santa Maria midawat siya og duha no ang korona sa kalipay no ang kalipay sa pagkatao sa Ginoo ug usab ang krus sa kasub-anan o kasakit. Murag pag kita karon ba nga Pasko sa pagkatao sa Ginoo, lipay kay ta, pero sa liturgy nato sa succeeding days, puros pud mga martyrs maupay paagi sa pagpadayag sa ilang gugma ngadto sa Ginoo, sa paghatag sa ilang kinabuhi. So mao po ni kang Maria pod dunay dakong kalipay niya sa pagsabak niya sa manluluwas apan dunay po dakong krus sa kasub-anan. Apan si Santa Maria, wala mo kibra ang iyahang kalipay tungod ini makasub-anan niya. Ano man, tungod kay dako man kay siya og pagtuo, paglaom, salig ngadto sa Dios ug sa mga saad sa Ginoo. Nasaksihan man niya ang katumanan sa saad sa Ginoo ug ang mga pulong nga maghatag og paglaom. So, si Jesus usab nagsaad po ngadto sa mga tinun-an nga walay makailog kaninyo sa kalipay, no? Diha kaniya ganin ningon ang Ginoo nga ang inyong kalipay mahingpit. No?
Pagigugmaay kamo, buhata kini ang mga balaod sa Ginoo aron ang inyong kalipay mahingpit. Ang Ginoo naghatag kanato matawag og supernatural joy nga kada bitang mahimo nato nga makaya ang nagkadaiyang mga kasakit o pag-antos ning atong kinabuhi bisan pa man ang kamatayon ug ang pagpanghadlok muhulga kanato. Makabantay mo sa kinabuhi sa mga martyrs, no? Muna nga musay naa kanila no sa mga santos, mga martyrs. Nindot kay nga angay nato nga batunan. Kani si Saint Thomas Becket, amigo kani siya ni Haring Henry II sa England itong 12th century. Kaya libalibad kay siya nga mimuon siya nga kining arsobispo kay kamatay sa arsobispo ato buot sa hari nga siya ipuli. Nga mingon siya nga kung ako ipuli di mo din hanon mag-away yun tag yun, di yung kamay muot na ako. Pero panumbaling na ni, wala nang ipanumbaling ni sa hari, kay ganahan man kayo siya ni Thomas Becket, kay bright, uutan. So, naitabo ato, yurinahan yun sa pagkaparin, yun sa arsobispo. Kung naman tinod-anon si Thomas Becket sa iyang trabaho, isip arsobispo, ito na doon conflict niya sa hari, kay ang hari, sige namang pangulikta o daghan kaayong mga taxes ba. Ito tugi saway ang hari. Nihantod na tunay para sa hari murabag ka ng tunog na si Thomas Becket. Nga nakapamulong man na siya nga isa may pwede mga makapawagtang aning Thomas Becket. Nadungog mao man na perceive sa mga yung knights niya. Gipatay si Thomas Becket dinha sa iyang cathedral sa Canterbury. Niabot sa Roma, tigsukuha sa Santo Papa, niya isaban po to si Henry II, pero ngay mo po siya og pasaylo, mo lagi pero ulahin ng tanan, ayang kagulanan niya. So, iyang pagkanabitaw may sugod nga pagbarog sa ato ang pagtuo o sa mga pamulisiya sa simbahan, nagbunga o kayang kamatayon. So, daghang pa maagi o lagway sa pagpanayag sa itong pagtuo, sama ni Santa Maria, no? The crown of joy and the cross of sorrows, giingon ni Simeon kaniya na mulagbas sa imong kasing-kasing. Kita usab mga igsuon, hinaot nga dili kita matalaw sa mga kasakit, kagulanan o mga kalisdanan sa kinabuhi. Tungod kay naa kanato ang tinubdan sa kalipay nga mao ang Ginoo. Hinaot nga si Kristo nga nagpakatao dinhi sa kalibutan 2,000 years ago, nahimugso na unta pod sa tong kasing-kasing aron mapuno kita sa kalipay ug bisan man unsay mga kalisdanan sa atong kapanahunan karon maka magmalipayon gihapon kita og mahigugmaon sama sa giingon ni Saint John the Evangelist, no? Sa dili pa siya mamatay, kanunay niyang tambag ngadto sa iyang mga ginsakpan sa mga disciples sa Ginoo, love one another. So pagka mahigugmaon, wa na gyulain nga nindot nga buhat sa usa ka Kristohanon o disciple of Christ is pagka may gugmaon. Amen. Amen. Palihog sa pagtindog.